Oy, maayong hapon mga kapobre. Maayong hapon ninyo dito na no. So, gikan ta out sa trabaho. So, rita dagino tag trabaho temporal. So, ato ni gi ko ana, tarong kay sibog na to dire kay para lugar po dito atong silingan sa luyo ba. Ah. Ato na silang tagaag lugar. Para isilik ramo. Sana man mo di ay. Tostos ha, tostos. Ayo, day. Medyo ni pa. Ayo lapit. Kadaghan naglamok oy. Isabi-sabi na ratong kape no. Ato ra ginutan ug man sa buntag didto. Dito tumoy ang ginutumyan laywa pa na human ani. Tumoy. Marigaw na dire kay dol guys ilang one good portahan ba. Dire.
Yun be. Ngayon ta. Ali day. Aku tak tahu. Uli na. Nama apa? Ngayon ta. Dili. Saya. Lisod yung kuot, susunod ka. Sudah tahu pak. Guys, mana? Hawa kuya pa. Wah, mata. Dong. Ali na dong, dili mo nang pagduwa dong. Wah kuya. Alah. Ay, ilaw. Ali karang lamok. Karang mo taas ng lamok. Mama ma. Andre. Andre. Kuya. Sakar di budi taas. God, ali naman. Ali na. Ali na day. Chat ang cellphone ni Papa. Chat ang cellphone ni Papa. Ay, nagangit-ngit na. Ay, nagangit-ngit na mga kapobre, no? Madali bang nangit-ngit? Day! Ah! Bangun Dabi, bangun! At least natay agi gamay, oh. Bangun! Karin na lang diri.
Ligwat siya. Kung ano pagkaligo dia usa. Ada kok na sila gawan dito. Sibog daw ni. Napakla yung koral ay isang digang mga bugat ba. Pambalos-los na. Pagka buhata. Samahan ako, mahipos ako kay kaos ng tubig ay ulit mga inom. Wala namin mainom. Wala mainom ang mga pobre dire. Ano mo dia? Inday. Nadula ko pa. Oh, dula dia. Oh. Mami, mami. Mami, mami, Asa mangi mo kuan? mami. Sinsyo. Ah, dito o likod ang kuan ng urkon lagi. Baby, unsa man ni kuya? Ay di na ko kagi kuya. Dire. Dito babaw. Dinhe. Tanawan to sandig. Na lagi sa babaw ko na. Kadiha. Ah kani isud og kuan? Oh. Ilan kabe? Ilan? Da! Ilan? Ilan mo ka? Ayaw. 15 ra 15. Ang tubig Balik ko daw. palit karon. Ayaw giipon ba kay gilahi na to nako. Ana. Be. Hawa daday ba? Iya be. Salamat ka. Iya. Tidak niya kaya sila ang kwarta yan. Bayad ka sa nandi. O apa tang isda. Bayan na mo. Oh. Gigi. Kung sila ang isda, manok ko niyang balik ganina. Urat naman ang manok. Sila ko Balik banok. ka? Bilain, bayad kita. Ngano ang kwarta naman niya mo gisu dito? Ambi na. Gisu to sa tambal. To agi sud man kani. Ambi na ba? Ambi na ang korta naman. Ang tadong. Diwa sa may pagkaon ba may palit ka to pa be. So balik og tubig mga kapobre na, di na tama na ang Inday. vlog kay. Ako! Samo kanya ko mga bata dire. Mga uplok. Oh.